OBS. Ayan. Pero, na ito itong camera. And then, narabi kayo ni kapul itong kuan ko. Yeah, what a music. Sao many guys. Oh, share screen. Okay. Asa mo tamo? Aha, Windows. Lisod sa dining mag live stream di ka kabalo, no? There, share Google Chrome. There it is window. Okay. Yeah. Nada ay dara sagbot na kayo. Sulay pa kunuhay ta. Dito itong nag-studio. Hide. Samok, ano ng sharing, sharing to each other. O man tayo. Sinsya na. Nag-practice pa ta. Ilan? Noon na din yung forma sa live niya. What yung mga music background. Sa undangon tong sharing niya. Sharing is sharing. But, di ba ka maka-copyright ani? Ngalig sa buan tani. Diya lang sana. Stage. Wala, clear kayo itong camera ba? Gamit natin Sony Cyber Shot. Pero, lagi
baka music. Pero, hello, what's up guys? May adlaw sa nan. Sinsya na medyo nagka-kuan pa tani nga tong live. Nag-kuan pa ta sa tong live murag nagkalisod-lisod. Sa mga subscriber na ako diha or sa mga wa pa ka nag-subscribe sa akong channel, lihog taon subscribe mo. Ay, ay mo kalimot. Ito, uy, ito sa nangisira na itong Tilonders Loyal eh. So, kasal ka na. So, saba-saba lang sa tadiri sa mga sa ato ang YouTube channel, sa atong live stream. Iwa pa ta kay babong si mga topic na to. Pero ato ning ano ning atong samok ning atong wanda. Okay. Kung dili kuan na to ang atong litik ng mura sa ngit-ngit no. Ayan. Wa kay ito nagatubong sa kamera na dere. Hi, hi bro. So, may adlaw sa tanan diha. Kung kinsa tong mo view aning ato ang live na murag dili pa gyud kan kay doon ta ko sa OBS. Murag wa may klarong OBS may pagdiri lang diretso sa ato ang YouTube channel. Luya kayo ang OBS di makaya sa ato ang internet connection. So kung diri ta sa YouTube channel nato diretso pas kay siya. Gamit na to atong camera Sony uh, HEC HX200V na Sony Cybershot. What's up? Ayan. Sa may ano na to ani? Di ka ta makapiright ani? Kung gigamit yung music. So sa mga kuanda makamao mo live, ako dugay na kung nagkuan pero karon pa ko nagamit aning akong sound card na dugay-dugay na sa kung wala naka live. Testingan lang gid nako kay murag nindot naman ang gistorya-istorya diri sa microphone no. What's up? Dapat ay background nga katawa. Pakpakan na to ang atong mga subscriber ha. Shout out sa mga amigo natin subscriber o sa mga dili pa subscriber.
please don't forget to subscribe my channel, Awish Highway. Sa mga subscriber na ako, shout out inyong tanan. Ay, pagpakay. Thank you sa inyong pag-subscribe sa akong channel. Live sa takaron kay ang ato ang content na sapatos pating init address sa Saudi. Apoy gawas-gawas na lang sa balay. Testing rin siya natong live. Kung okay ba yun? So okay naman dahil paspas man kayo ang atong kuan signal. Tanawa na tatong subscriber. Dati mga subscriber na to atong i-shout out kari. Wait lang. Ato sang pangitaon. Okay. Huwag ka sanang magbabago daw. Ang ato karong live is pang shout out lang sa kung kinsay gusto mo siya mag-shout out niya. Oh, mabago na kong subscriber. Kung shout out, share to Isay channel. Asyong Lee. Oh. Jisame, shout out. Mohammed Charlie, shout out. Shout out Chuna Baruna. Okay. Shout out sa ni John D. Adrians. Shout out Sharif Hidayat. Ang mga subscriber na nato. Yung subscriber na di rin na ako nakita sa ang subscription in public. Sulayan ako diri sa OBS pating hinayang atong internet dili makaya. So diri na lang ta sa ato ang channel mismo. Shout out na sa akong mga subscribers sa kalain-lain nga lugar. Oh, wala sa dugtuan. Shout out sa mga Bisaya. Ilang kadadlaw ta mag-live. Balagway 1 viewers. Nangatug na mga panron doon. Ang gamit din nato karon ang B8 nato na sound card. Bago ni siya.
Mao na siya ang mga effect. Hmm, okey. Picture. Gusto mo na 'tong tingog? Okay. Ano siya tong dili normal nga tingog. Ano siya, pang ah, kapri. Ano siya ang minyak mga gagmayng tao. Ano ayanti. Okey. Daghan gamay ra na 'tong episode ani. Guys, please don't forget to subscribe my channel, Awi Shyboy. Bahalag ako rang usa diri nag saba-saba wa ko mga viewers. I-view lang sa ninyo ang akong mga video. Ikaw pa rin. Kung mag-share ko sa akong kuan, mosamok man. Oh, like this. Ay, ade na. Mhm. Kulikot ang kulikot ani nga to ang instrument para sa atong live para makatunta. Pakpakan na to itong kagalingon. Tumao din nga itong bagong palit na headset. Belkin with mic na siya. Barato ra ni. Pero nice siya. Nice og performance. Clear kayo yung sounds. Kini itong mic, magamit lang din nato kung naka-Bluetooth Pero kung cord atong gamiton, dili siya mo kuha. Dili siya mo connect. Pang Bluetooth lang ni siya. So, foldable. Ma-fold ni siya nimo. Oh, oh. Yan. Mao ni siya. Belkins. Soundform adapt wireless over-ear headset. Klaro kayo yung bass. Yagan kayo. So, may lang di ta copyright na atong gigamit nga music.
kinahanglan gyud ta nga natay topic ni live nato no kay magtanga-tanga man tani mura tag tangangero ilang kulikot ng kulikot. Pero nice gisa itong kuha sa tong kamera. Shout out sa akong mga amigo da sa Mandawi. Shout out to Victor Terrell, uh, Aljun Caparoso, Arman Caparoso, ni Eric o sa iyang asawa Genevieve, o ni Dudoy. Shout out sa akong mga silingan diha. So, live lang tani dang kulikot. Kay wa ko man kay eh, topic na naibawan sunod. Bisaya lang ta. Hindi tayo marunong magtagalog eh. Pasensya na. Ay, nahihirapan ako sa kalisod magtagalog. Mga choy. Luhag na kung oo. Mura mong kugpuan. Indiano. Ano ang liog ba? Shout out sa akong asawa nga nag-duty karon. Ako ra gyud asawa may viewers na ako. 100% legit. Yawa. Nice, minsan na itong pan. Oh. Welcome to live chat. Remember to guard your privacy and abide by our community guidelines. Yes, sir. Answer your live question Q&A. Start a poll. Let your viewers weigh in. Ano na siya? Nasa dahil dire. Okay. Birada mga choy. Ala, nagkuha ra kong mga music diri tingalig. Masuk po ni nga tong kuan. Giba niya diri nga no copyright music for live. Ano lang i-reason kung makapiright ani. Oh, Techi Rice. DJ.
Thank you sa imong music. Okay. Guys, please watch my video, tanawan ako mga video, and subscribe to my channel, Awi Shy Boy. Wala. Dagan itong makwandering mga o ano, mga mimi. Oh, oh. Okay. Music lang ta, dang istorya para di ta mag-copyright. Sige lang, copyright. Ano da? Ari na mo, Dre. Sunod, invite mo na ako, please. I-view niyo akong YouTube channel, kung mga video. Pero kung di mo ganahan, ay alang sad. Pakpakan na to atong mga subscriber o mga viewers. Thank you kayo sa inyong pag-subscribe o view sa atong channel. Niabot na tag 377 sa bagong ni subscribe na ako diha. Thank you so much. Ang ginaot kong mataas pa nga itong view o subscriber ano nga itong channel. Sa mga gustong magpa-shout out, comment lang da sa itong comment section. Kay pang shout out mo, nag-live na ako. Alas 12 na sa udto diri sa Saudi karon. We are here in Saudi. Live ka sa Saudi. Alas 3 paron sa hapon diya sa Pilipinas. Sa kaya kung ipambutang diri sa no para kuan. Live lang tani. Istorya. Kumusta na dia ang atong mga kababayan sa Pinas, labi na sa naagian sa mga baha diha. Ang hinaut ko nga ok lang mo diha, guys. Dugang amping. And then abangan natong gobyerno na malimpyo ang atong komunidad. Iwas labay sa basura isag asa para dili talunopon. Kay usa gyud na sa hinungdan nga magbaha ang atong lugar tungod sa daghang basura nga nag-ali sa mga drainage.
dapat natay responsibilidad sa tagsa-tagsa nato. Ilabay nato atong basura sa tamang labayanan para dili mobara diha sa atong mga drainage nga may hinungdan nga magbaha ta. Luoy sad ta, maunay ra ta. Shout out diha mga kapatid. Nana diri mo kuan sa akong ano. Ako siguro tong asawa ni view na ko ganiha. Oh, viewers na ko, ako ra mga okay. Undang na tas tong live karon. At least kabalo na ko nga ingunani dai. Alas 3 na sa hapon diha sa Pinas. Diri alas 2 media. So naka 31 minutes na ta sa atong lives. Live day. Clear na sa atong camera amot lang sa ato ang kuan gyud. Sa channel nato kung dili ba ta mag-lag. Dili gid magsilbi ang live sa OBS gamit ang OBS kung hinay kayo mong internet. Kinahanglan yun nga ang imong internet kusog kayo. So diri lang ka mag-live sa atong YouTube channel mismo. YouTube channel gyapon pero delete mo gamit og OBS. Sound card lang. Yes. Sound card. Karon ko ka sulayan ng sound card man niya akong sound card. Oh. Kita ba? Kasi mga pindutan diri oh. Be it live sound